Salmo Kapitulo 112. Ang kalipay sa maayong tawo. Dayga ang Ginoo, bulahan ang tawo nga may kahadlok o pagtahod sa Ginoo ug malipayon nga mutuman sa iyang mga sugo. Ang mga anak sa taong matarong mahimong gamhanan sa ilang yuta. Mabulahan gayud ang iyang mga kaliwat. Madato ang iyang pamilya ug magmauswagon siya kanunay. Ang kahayag mudanag sa kangit-ngit alang kanila nga mga maayo, kanila nga maluluyon ug matarong. Bulahan ang tao nga dili magdumili sa pagpahulam ug dili manlimbong sa pagpatigayon. Dili gayud mapakyas ang maayong tao ug dili gayud siya hikalimtan. Dili siya malisa nga modawat og dawtang balita. Lig-on ang iyang pagtuo ug nagsalig siya sa Ginoo. Dili siya mabalaka o mahadlok, wala siya pagduwa-duwa nga mobuntog ang iyang mga kaaway. Manggihatagon siya sa mga kabos ug walay katapusan ng iyang pagkamatarong. Mahimo siyang gamhanan ug kinahod. Makakita niini ang mga dautan ug maglagot sila. Musilaob sila sa kasuko ug mahanaw. Mawagtang ang ilang paglaom hangtod sa kahangturan.